Na nagdula na. Wa pa man nagmatas bigat la sila sa. Ano pa lang, nakinig pa siya. Nami dari. Nara na mong mga hardworking boys. Oh, ana, nag-pole dancing na sila din na. Eh. Tan lalingawa oh. Tubig na paglabay-labay dahil. Oh, nana si Talia nagmata na. Asan? Namata ng Amerikana. Talia. Na na na, tuwa na sa sand. Ano na, nagmata na, nagdress-dress na ni ang bigatla. Ah, si Sander, si Ezekiel, si Matias na. Oh. Sila din na. Oh. Napod mo diri sa Ang kusina. mga anak mo dahil mahilig yan sa carbonara. Kaon na sila day. Mo na kinang sa Alfredo ba? Mag Alfredo ko. Kaon na sila. So lingaw kasi na sige sa dagan na apila pong bigatla sunod-sunod siya. Hala. Manig tipol oh. Oh, lami kayo ang kuan sa tong kusinera. Oh. Oh. Nagkuan siya, nagkarbonara naman iyang kuan, na bacon. Mana, dry man day. Tama mo na kay lisod po ato na lang sa buwan. Di, baka nakulang sa sauce. Tapos magburger pa jud na sila, Ginoo ko, mura mag unsa man eh. Pila ka buok ka pamilya mga on. Ibilin ko sa to day. Oh, dili tanan oy kay Hindi, kuan. Ang sud, ang kuan. burger oh. Burger. Ang ang kuan. Uy, walang. Tawa mong mga working dire oh, working. Lang kuan. Bago. Bago ang gasolina day. Na dire mi oh. Mura ni matabang na mo igat-igat. Sa tong mga anak ko. Ay nako, akong buhok mura na nagiwigit. Mga aso. Ambak na. Ay, Kini atik-atik ra ni iha dire oh. Ay nako. Alisa oh, tawon. Ay, it's not bebe, oh. Oh, Cheese. Nagbitbit siya. Cheese dali, look ni mama. Cheese. Look me here. Cheese. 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 Do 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 do. Naligo ni siya katitalin oy. Titalin na pol pol pol. Naka-bring home pa oh. Sus. Lami kayo. Ribs o kuan. Carbonara ni bigatla napay pa Coke. Coca-Cola. Ano na isa pa rin? Ube. Pandesal. Fridge na to ni para lami. Thank you, Day Bigatla, Lin. Daghan kayo ba? May panday-panday raw man unta ni sila. Tabang-tabang akong bana. Daghan kay pandala sa Bigatla. Pakadala. So ramen. Ramen na ramen noodles. It's a fake one. Fake one. It's just noodles. That would fit. Like, oh, that looks like fake. They're in the box. So it should be in a bowl like this. So gihatag ko ni sa Bigatla. Pero gihatag sa iyang bana. Ano?